Praise God. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in these gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without an end. Father, the Son, the Holy Spirit. Good morning, guys! Welcome back to my vlog here in my YouTube channel. Hashtag Omega Vlogger. Ed's Vlogger. May buntag, mamahaw, talit na minakapamahaw karon burag mga 9 naman siguro. Yung lami, man nakabalik mong tulog. Salamat po ka ay, man nakabalik mong tulog, no? Kay nakapahulay ang among hunang-huna, ang among lawas. Kay after aning pagpamahaw, magkumbati na pod mi. Magkumbati na po mi sa mga among inadlaw-adlaw buluhaton. Thank you lang gyapon nga nakabalik mig tulog. Labi na si Ed's Vlogger nga nagtrabaho siya gahapon, 2 kuno ka buok tawo iyang gilayog. So kapoy kay iyang lawas na may gani kay makabalo-kabalo pud ko mag-message gamay kay iya man kang gitudluan gamay. Thank you ba? Ako lang pada intaon ga repair niya kay lisod na mo ka nga may intaw iyang tulog plus nakabalik pag gidayon mig tulog karong buntag at least nakapahulay ang among lawas ug kalag. Di ba guys? So, sige mamahon sa ta guys ha. Maabot gid sa tao ang kuan guys no kanang dili ta mag-expect ba nga kanang mga balatian bitaw guys. Nanang gid ako. Wala ingon lagi ko sa iya karon guys nga ganahan ba ka ko karon mag-istorya kay kaning basta dili lang sa kung magsabak sa inyo guys na ay gamay problema sa pamilya. Maing ko sa iya lagi nga sige na lang. Ano lang. Istorya lang ganda guys no. Dili kay nato seryosohon ang mga problema nga giabot lang ba nga wa ta bitaw mag-expect na. Dili lang kay nato seryosohon. Hinuon. Ampok na lang sa Ginoo. Kuan madawat ang tanan. Na makabalik sa makabalik ra sa normal ang tanan Ginoo. Kanang balik ko na to guys, mamahaw ta, munsudan kay nakadakop man kog putput gahapon nga bulad na nera. Putput nga bulad guys akong giprito din ang kuan dayon kanang naka ayom man ko og kanang sardinas nya itlog dayon. Simple ug ng mga pamahaw sa mga simple nga mga tao nga pareha namo. Nana. Busog niya. Istoryahan lang dayon, di ba? Gisawsaw din naman sa suka nga naay sili, guys. Kaya sa kuan guys baka imbis unta. Kaya kwarta na ba nang laging bato pa murag inana bitaw guys murag ipatilaw lang sa taba niya. Nawala lang murag inana guys. Pero kana siguro na mga tao nga naka-experience bitaw ana guys. Kuan man na sila murag gisulayan ba. Gisulayan sila sa kahigayunan nga bi tistingan taraw ning tawhan na bi kay nangandoy man gyud siya nga maayahay. Tistingan taraw na siya bi kung maayahay siya og unsay iyahang pong makuan murag buhaton ba nga nahayahay siya. Tistingan daw bi kay bot kahapon sa iyahang taras no nga nahayahay siya nga wala lang mandamhan no burag bawion ba unsa kay iyang feelings napod ko'y nabasahan or nabalitaan na usa ka tawo ba nga nangandoy lugar siya nga mahayahay tagaan lugar siya chance nga mahayahay siya katong iyang pagpangandoy nga mahayahay siya iya pud nang burag iyang gitrabahoan.
Trabahoan niya. Ano niya? Ihatag lugar sa kahigayunan nga mahayahay siya. Ay, Pero nahitabo panggid siya nga naputol ba? nagtuba. Naputol. Kay rason. Unya karon gibalik siya sa katong normal lang nga kinabuhi ba nga kanang pinubre nga kinabuhi gibalik siya. Pero mas maay na lang siguro ni nga gikan ta sa pobre nga naanad ta sa pobre kung arang-arang ta. O depende siguro sa individual, no? Individual kay naaman toy kanang gikan sa pobre nya na arang-arang na bura na may hinog si kinsa, no? Yaman agad. Pero kung para sa kuha, mas maitong nag-agi kita dito sa pobre. Kay kung simba ko ug mobalik ta pagka-pobre, at least na natay idea kay dito man tagikan. Pero naagi pobre na naarang-arang, bura na may hinog si kinsa, bura na magkinsang datuan, no? Na kung simba ko, mobalik siya pagka-pobre pas kang ulawan, no? Pero depende siguro na sa individual. Depende sa individual, mga kinaiya, mga di masabtan, no? Kaya isgutan ako, mention na nagid na ako. Si Yam Yam, katong big winner bitaw sa utso, sa PBB. Wala magandang kwarta niya ba? Na-guide man siguro, pero kay natimingan man gud si Yam Yam nga mo'y pagsira sa maong kumpanya nga iyang gitrabahoan, no? So, may gani sa si Yam Yam, kay ni kuan siya humble nga pagkatao ba, humble nga pagkatao, wala niya gikaulaw nga nibalik siya. Maya. Oo. Pero at least natilawan niya ang iyang gipangandoy, dili lang para sa iyang kaugalingon, kumpara pod sa iyang pamilya. Dito kang nakailak ang Yam-Yam, no? Katong big winner sa utso, PBB utso, no? Ako man siyang nabalitaan ako siya sa balita rapot nga inana lagi kuno nga ang big winner ni balik sa pagka pobre. So okay raman si Yam-Yam kay anad man siya sa kapobrehon, no? Nibalik lugar siya karon sa katong iyang kinabuhi sa una nga wala pa siya na ayahay. Na wala man gyud ta kasubay on sa iyang iyang kinabuhi karon bag ulang manggod nako nakita na kuan ka na nga gibalik lugar siya sa pag-uma. Gibalik man siya sa pag-uma, nagdagdaro siya uban iyang papa. Very good. Pamilya. Oh, humble siya nga pagkatao, dili siya kanang kapayason bitaw nga nakalungtod lang dagtos ni babos bukton sa baka. Na may uban basta ka individual man depende sa individual na magito individual bitaw nga na inadto ang sitwasyon. Unya tag-as kig mga garbo ba, more kaning garbo mo ni makaguba bitaw sa kuan. Kaning garbo ba nga dili makadawat anak bitaw. Di nato ma-blame kay kita ina mga tao lain-lain man tag mga kinaiya dito na sa kinaiya dayon na magdiferensya. Ano lagi na, no? Na ay uban mga tagas kay garbo, misal na nakuan na. Okay. Na anak na. Taas lagi kay garbo, kay nanon man lagi sila nga ana. Tigbabaw lang diya po ba? Patigbabaw lagi pun ang pride. Misag nakuan na, murag naglisod, nagbalik. Sige kay kung ang garbo ang ilang ipasigbabaw, narapod na nila no, kinsa may magsakripisyo. Kalisod man ang matigam taman mo ang supper tanan. Sa maning urasa oy nga. Nako. Lakaw mo kaskinta. Lakaw na. Mga ingon dito sa kuan, gawas na. Alam mo gyapon. Tagay po kanon ga ba? Muad ga. Bali pila 5? Mo umpisa. Kumusta din yung lugar mga mega? Londong? Yung sa mga Londong. Town. Sa oras diya ga tanawa daw paliw. Sisa kape. Magpasa ko. Alas 10 na eh. Oh. Happy? Alas 9:30.
Nasa binidyan na di ko no guys. Bisod ka ayaw no nga. Ano ang sitwasyon na pero man gud ta kabalo sa unahan ang sa pay mga lain pud na mga panghitabo. Lain mga rason siguro no. Ang tanan na madyo ang tanan mga panghitabo na madyo rason. Mo na nga. Usa ra gyud ang atong kuan pagabuhaton no ang kanang pag-ampo lagi sa Ginoo. Unta madawat nato kung unsay mga pagsubok nga moabot sa tong kinabuhi atong madawat diha no? Wala nga pagsubok gihatag na sa ato kaya nato no? Kay wala may gihatag nga pagsulay nga di nato makayanan. Banan po na sa pagampo sa Ginoo guys. Kay katong uban nga gipantaga ang problema. Ila man gyud gisurrender nilang kinabuhi no, ila man giputlo. So sa ako lang lugar nga ko ano mga inaanak nga mga tao nga klase sa mga tao nga inaanak mga talawan ba. Mga talawan kulang pag-ampo sa Ginoo. Kanang mga klase sa tao nga gipantaga ang problema ba. Nga wala damha niya. Wala na kaya gipangkuan nila ilang kaugalingon, ilang gipangkutlo no. Nga itong tapo karon guys kaya kuan man ni basta kanang pagahisgot ban lang ta mar magin na itong topic no magahisgot na kapay man na bang topic tag di mauno nga puro mga kinapayas na topic ba. Ang guys, hiskot malang ta sa atong mga kuan. Inadlaw-adlaw ba nga mga pagsubok. Mga inadlaw-adlaw nga mga dihatag sa Ginoo. Ang sa dihatag sa Ginoo, kailangan ra gyud ta. Pagadawa to no, di ba? Makontento tam sige hatag sa Ginoo. Anya na ta. Anya na gyud ta, di ba? Siguro. Anya na gyud ta, no? Pero di pa man gid nato mahibaw-an lagi ang unahan. Kung nato ibaw-an ang unahan, manang di kay sa ta gyud kuan. Labi na katong mga tao nga naka ginhawa lang nun na confident na rin kaayaw sila anak na gud sila sa dihang niabot man jud ang panahon no. Pero di lang gyapon mawad-an sa paglaom padayon lang gud gihapon. So medyo ikakuan day karon namo nga kuan guys kana nga burag ikanapulo nga ang mga MSCQ diri sa Damilag na. Betapit na siya mahuman karong Sabado. Na. Unsa na pud kay next ani no, men tag okay na ang tanan. Ugod niya. Medyo kanang kung ano akong pag-vlog karon guys, kanang barang dili kay siya powerful. Pero anong good gahapon naman po'y uban nga gusto lang mga inaani no, malag casual lang ba nga magusto istorya la ba lang ta. So human naman may pamahaw guys. Taas-taas na pud ang minuto no nga akong nagahin. So salamat kayo guys sa makanunayon ninyong pagsunod sa akong pagsunod o paglantaw sa akong simple lang gud nga pag-vlog no sa kanang inadlaw-adlaw na tong panginabuhian, inadlaw-adlaw na tong pagabuhaton sa atong kaugalingong panimalay. So daghan kaayong salamat og kanang kinsa tong wa pa naka-subscribe sa akong vlog,
akong YouTube channel, #Amiga Vlogger. Please subscribe, then like, share. Okay, salamat kayo guys. Amping ta kanunay and God bless us. Bye-bye guys. May adlaw ka na tong tanan.